Anya laki din! Anya lakit din ti pudot ti panawon na yan. Kadigdigos ko lang, aglingling etak manen. Kurt, apay nga asyak toong tamong bakit? Saan ka ngungungtan? Ibagbagak lang ti marikrik na. Tauray si ka, permitilingot mo. Kawan, kita man, oray lag, tadilingad ko na sa anak mo, lata nga agungat. Ay, mahay blood akong atalaga gapoy ti pudot ti panawon. Ipaturong ko man lang king kada ito electric pan. Ay, saan? Diyak kayat ti ag electric fan. Tanapudot ti angin, arumrumwar dito electric fan. Hungar, so nasaya at lata nga, depuntan. Agtugaw ta, dito salas asitatal na. Awan ti agong ungat, awan ti agrik-reklamo. Paypayan nakman, Jose. Anya, paypayang ka. Apay tulang ka. Oh, at ti karton. Pangpaypay mo kanya. Puunay matirigat ko na ya. Kat agpada talahang apirmi ang mapudpudutan. Bakit? Nyamat eh. Ni, agsaw kan apidro. Itay ka pa anak katakter iti sangwanak. Kunang nga da ibagam. Ngam di ka maagsasaw. Anya ka laki din. Jak nga rod maisa o ti kayat ko nga ibagamanaw. Kabailam na ita. Apay asaan mo ang maisa o? Ay, manong ko. Nagsabi ka mo tan. Tumalna ka man. Ang mga noada makakita ng ibagada abakla ka. Anya bakla, malalaki ak. Ibagam nga minon ati kayat mo nga ibaga. Isangit-sangit na kitin. Sapay nagpudot. Nati kagami na mulak manong. Natay damen. Among ngamin apanawon titi kag tata. Agmula-mula ka. Ungtan nakway. Imbis ko makasyan nagmag. Kasyan ka angam anya ko mati maaramida ngay adin ko. Jose! Ayan mo! Adaak dito war. Ni, ayaban ako ni manang mo. Umay ka na! Mabilang bakit? Nay. Apay ngay, ayaban na ka. Kit amo mo na. Darasam! Daw may nakpaypayan! Nagpudaw! Isus, para paypay na ka ni misis mo? Pigsampay lang mo. Nung ay at makangaging ka. Oh, under desire ka talaga. Agawid kan. Tanay baga mo tunti kaya mo nga ibaga. Oh, jakla ko man imay dito'y balayo. Ninakmod kayang matulungan. Yan niya ngay kung mati maitulong ko king ka. Padaak titudo. Anyaak. Magician. Sige pay paypayan nakmay. Anya kalakit din nga asawa. Nagsadot kan. Unay ka matang bakit. Mabanuga mo Pag ginanaanak mo Agreklamo ka, ha? Kayat mo, outside di kulambo ka inton rabi, saan mo na bakit? Sapay nagaduti lamok ita. Paypayan nak. Saan ka asumardeng? Aging nga ibagak asumardeng ka. Unay mo datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagswerte akon anaadaan itinasingpet nga asawa. Bakit? Malaman, ang kagluto. Malaman na ya. Kitwain, di mo makita, simap ngatan. Aywan, panagluluto manan. Sige, tain nakarod aglutong. Ay, makaina na mula. Ay, siyak mamati sumubrat di tatugaw mo akot son. Bakit? Ay. Uray ko lang nang ti panagurok ko. Nakaturuak dito ya. Kutson at tugaw pa man. Salbag. Nakaturog mo dito saklot ko. Dito pusa miya nangisit. Nagmayatin ti tuturugan na dito saklot ko. Bay-bayak man la maturog kanya ako. Ituloy ko di maturog. Jose! Ay, bakit? Ituloy ko pala ang kumati maturog. Apaya, mangantayon? Kahit nakaluto akon. Manganta nga ruda na. Nakaturog mo dahil pusa dito sa klot ko na
Kasta na day tapos na. Kay kayat na ti maturog iti saklot. Mingming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosan na kitin. Apay dakas. Kano saan ang nagdigdigos day tapos na? Hindi ba bakman lang ay inayadan nun? Dagkak man itikan na. Kano kagurguram ti pusa lakay? Ita, paturugam dita saklot mo. Meow. Ne, pakanong pa yun? Meow, meow. Ay, bakit? Surutin na ko niya kusina. Oy, Jose, punasan mo't aday talingat mo. Permi ngagtad-tad-tad. May masgaan to'y linuto masidawan. Adobo ang manok ko naman. Itakala ang ayaan nakaraman iti naimas asidaan. Kati pudot na bakit? Nakaroonay. Iso nga urak lagling itamangan siya. Kasta ti asawa sa laagling it numangan. Ni. Aguro-uray gayam ti pusa iti kanan na. Pakanak mampay be bakit? Ay sus, mangan ka pa. Mabisin. Masya na nga ka. Naa, manang nga asi ka mat iti pusa itan. Mas daawak man kan ka, Jose. Ay, paypayan na ko na. Unay ka matim bakit? Mapanugak mo ta. Imbag kumaman o paypayan na may. Amo managluk magak. Talaga kagurak ti pudot. Naktangan ako namang paypay-pay kang ka bakit? Kayat mo ang mahay blada. Kat mabalo ka di na oras. Ay, saan mo ta bakit? Yat atayo mo na po. Iso apay payanak. Pigsaam! Ni. Bakit? Apay, sa dino ti papanan ti balasang ta. Rimuar mo ilatan di ta silid na. Limabas akasla, di na ta nakita. Dayayan. Un nga ron. Agoray ka man. Oy, Veronica! Apay, saan na kami makita kinitatang mo? Talinabsan na kami latan. Nakita kayo, matnanang. Kun apay naka-shorts ka, iti nakakitkiting. Kun nakasando ka pa iti hanging. Isumat ti uso ita. Tasamor nga ron. Damag kayo manin adamag. Kat, sa dino ti papanam. Di tabalay ti barkada. Sus Mario Josep, rumuar ka akas na tigawas mo. Kunakon kat. Agsinublat kayo manin nga agdamdamag. Ay. Kinsipe lang titawan mo, mapan kan agpapaaram. Nagpudot nga Ay. rod mga tatang. Anya ti kayat yungay, ag-sweatera ken ag-jogging pants sa arumwar. Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo mo ngamin nga agpaiso. Imbag kumamot Nuuray siya kat mapaypayan ni tatang. Ay sus, malimot na. Banugan da kon nga ginano kasta. Santan alapdan ni Veronica lakay. Palubusan tan arumwar. Tapno makalang ab iti presko nga angin ijerwar. Sige. Rumuar ka na ngam na eh. Agawid ka sakbay ta alas 5 iti malam. Day talaga yam. O sige, mapanakon. Oh, nangag mo, di imbaga ni tatang mo, Veronica. Wan ka di. Sakbay ti alas 5 iti malam, nakaawid akon. O sige, mapanakon. Ay, permi nga minti pudot na lakay. Ne, apingay, si Marden kamutin amang paypay kanyak. Tuloy ang pagpaypay lakay. Aguri ka. Inamang kita dya pusa dya kusina. Nunalpas ng akin nan dya intig ko akanin na bakit? Di ta ka pailangan. Saan ka pa'y anakadigos? Agdigos akpay laang. Ala, alas 4. Katsakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon. Nakadigos ako man itaypay. Jakmod makasublat ang makasakdo iti pagdigos ko di tabupon. Nagado nga min ti agsaksakdo. Nalabsak kat adupay laang tinakapila iti bubon nyo. Awan nga min ti danumda. Iparit ko man ni tatang kung ada sumakdo dito ingam. Nagpakasi dalaang. Tawan ti pagsakduan da. Sapay nakasukat akon. Apay ti nagsapa ka mo nga agawit ngay. Anya dyan ko ng mga oras?
Sakbay ti alas 5, nasken anak kaawid akon. Isot imbaga dagiti naganak ko. Ay, nag-stricto dan? Ala, inkaagdigusan. Tamapan tagumatang iti fishbowl ken kikyam dita sentro. Siguradong adda dagiti boys at crush ta anak ka-istambay ijay. Gun, inakon. Di ka madalagan ta parta akak ti agdigos. Oh, nakaawid ako na. 5 minutes sakbay ti alas 5. Ay, nasayaan mo't ano kasta? Oh, tatang. Apa yan nakigam kay ti do atimba? Ibabaon ko ama pansumakdo, tawan pagluto. Sa dino nga iti pagsakdo am tatang. Yaman na mo kininanang mo. Ijay pagsakduan dagiti lumablabas dito'y balay. Ijay! Tatang, amok no sa dino ti pagsaksakduan dagiti kaaruba tayo. Ibagamkin ni tatang mo no sa dino. Ijay bubunda Sharon abarkadak. At idug ti pila ijay dagiti makisakdo tatang. Apay ngay ngagmula-mulagat ka dita, Jose. Ingkan ah. Ay, nagriga mo ti biyag kon aya. Para pay-pay tinalukmbag nga asawa, para sakdo pa iti danom. Agriri ka? Ah, ay, mapana kon. Sumakdo ba? Darasam, tagluto akon. Uy, Darasam! nagadumot ang makisakdon. Nagatidog ti pila. Ay! Saan nyo mat ang ibusin ti kargana day tabubon? Mangibati kayo mat ay ti sakduan me. Mana Jose? Makisakdo ka mat? Ganoin. Awan mo't danom me. Oras ka makisakdo ka mat. Wan manaw. Natikag lang arod dagiti mulak anatangan. Awan pa'y usaran mi adanong. Ne. Agluwa ka matang. Nagadot tao. Di ka agsangit dito ya. Makasangsangit ak ngarod manaw. Nakababain. Limaklakayan ka nga agsangit-sangit. Ay wanan niya. Nalipatak mo tan. Nalipatam nga. Alalaki ak Tuwalnakan Ibagampay lang. Ibabain mo ti puli tayo. Ako dito. Paglutong bakit? Duwaan na pumpuno at timba. Apa yan nagbayag ka? Nya kamatin bakit? Ung tanak pa'y laing mo. Nagado nga minti nakapila sumakdo. Kat, adda pa'y nga tamasakdom. Anya tigat mo sawan? Makalawas akon asaan ang nagdigdigos. Isakduan na kumay ti pagdigos ko. Nagkakapsutak pa'y laing anak isakdo yan nagadayo. Masyan ka magkanya ako na bakit? Ni Veronica, isakduam to kanupay. Ayan na dyan pusa ang nangisit aya. Ayan na bakit? Tananuam! Ito mga nakakamata na. Mabitlaan dito eh. Maminsan pa'y abuyat. Ni kagkaramot Agkagat pa'y mo. Para matlaang king kada ito aramida. Takmo saan ka ama high blood. Gapoy tinakaro apudo ti panawin. Pusa. Kaputan na digos kan. Sapay ko ma. Taagtudon to inton rabiing. Ay na po. Sa anak mo tin ang maparigat at sumakdok. Iyan agadayo. Sa anak tumutin ang parigatin ni bakit ko amang pay-pay-pay kinkwana. Talo mamiis tumutin ti panawin nagtudong. Ay, Dika. Nalpas ka na nadigos pusa. Hanggan. Ay, wen. Orasan ka nagsubsublipay pusa. Jose Lakay, agring ka. Jose, Yan naman kalbi-kalbitin bakit ta nakaturo ka kaon. apay nga rin nagsasao ka ngay.
Apay, ay ako manalbit ka. Adan sa kaya mo asawa na. Ay, nagpudot manan. Paypayan nakman. Anya, katingaan ti Rabi, agpapaypay ka kanyak. Pudutin na nga road. Apay, saan ang nagtudo aya? Ay na, kasta unay aragsak kun ano nagtudo. Angam saan mat ang nagtudo. Apay, dinigos ko matin yung nagnisit a pusa. Anya, dinigos mo jay pusa. Wan ba kahit ibagbaga mo dagiti lalakay kan babakit. Ano digusem ti pusa, agtudo. Digusek sa manan apaturayat nagtrangkasaw, barang agtudo. Umay ka manan ako na akon. Sapay awan lakit diti sa bali nga ibagam. No saan nga ti pan nakaperdi dagiti mulam gapo iti tikag. Nya kalakit din manong. Ne. Rugya naman ang taglib-bilibin. Imbagkan ka ah. Tanapigpig sa di pa kinakam mong umiti siya. Aginom tamang kiti. With matching video ki. Ay, jak makakanta manong. Tapir mi amalidlidayana. Huwag ko namon. Agore ka. Tayo nakurnusin di paginuman ta. Kumanta ka mo tinading ko. Nagadun ti kinanta. Ganda ni. Kaya may lokat yung iugat ko. Tagaputa. Nakaroon ti bardag ko. Pagkanta, nagpailang met manong. Inibos mo pa yun di pulutan tani. Siya kaya tinangibos kit no siya. I feel it in my finger. Manong. Tus home. Gusto na. Makatitilang mo na panagkanta. Nay, kuray lang makashower. Makashower ka manong. What been another Naganong ti shower dita. Nagiwan mo. This my thing. It's an Nagkakagulan na shower. agabyo. Nay, As... kaslamot. Ah, Ay, Arbes. Nay. Agarbis na talagan. Ay. Manong Jose. Jak final pass ka nagkanta ah. Ay, kaslaag tudon sa matan. Ha? Aywan. Ang tudo na rin ka. Ay, sos! Yeah! Pow! Ang tudo na talaga. Ay, sige, Manong. Yeah. Agkanta ka ba? Yes, nice. Kumanta ka ba? Kumanta ka. Ading ko, insulto na samot ka na. Ay, saan? Kaya pwede pa nagkanta Manong agtudo na. Ala, anya lagi dahil. Alam Manong Jose, makapatudugayam na itang boses mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Aw, siyak manang di pagtutungtungan nyo niya. Iso ana urnong kayo manan ditaw. Anya, ida ka lang arudan na dakamat. Day taki din di bagam. Amo ka. Siyak manang di pagkakatawan niyaw. Gaputawang ngipang kaw. Anya akat katawaan. San mo, anak-anak? Aha, kahit niya nga rutikat katawan niyaw. Jay drama nga niya laki, day. Katawa nga na dengdenggang. Iso ti pagkakatawaan, may. Ha? Una na, sana siya. Iso adi kag kasta-kasta ta, mga kid no, pa'y drama da ka na. Kanya? Ay na, sa baling agpaiso ti rupa ni nanahilin niya. Si Kamat Andro, awan nga rod piman tingipan na, adikas jay ti rupa na. Apay nga men, ati agpapustisaw. Awan ka no nga rod ti pagpapustiso na. Abay, awan pulos ay ati kwartana.
Awan siguro Isungaan ano sa nalatan ti kasjay. Iso ako nakarkaro ti kinalaad na. Apay ti ko na nataar kamat aya? Anya, apay nga rin akinayatnak nga nung nalaadak. Kasla, agbababawi ak nga raw. Ay na! Ay, naimas na ito'y pulutan tayo Tinuno ko naman. Ay na, wan nga rod. Ngam na imbag man tamangal-ngal yun na. Na, makapainsulto ka mag. Imbes amayat ti pandangan ka, kastakit din ti bagam. Damdamagak lang mat, nana. Ay na, ano awanan ni baga magtalnakan. Ay inka man kidi kargaan da ito'y plato iti pulutan. Kadwag, taiyawid ko ti mabatay. Ay na, si kaanana, mabainak. Ay na, nagkapoy kamutin magda. Anya, Mala, inka din kargaan. jak kayat nana, mabainak ko nak nga rod. Ay, sayang, naimas pa ikit. Kat ingkay kargaanan, ano kayat yo? Ay sana, na mga no istorya manon. Anya, Biliba magkaninanahilin Apay ka ti paray. Awan ngipon na. Nalaing amangan. Un nga rin paray, mas dawak Ay na, idi nga rod nagpapasken da na namilaing. Kaan-akaan iti tinuno. Nagtangken mo di karnay. Ibaon na pa'y ni Magda mapan mangalay ti pulutan Kurang na kanong araw. Ay, anyan. Isumulagayam ako na ni Carla. Amang ibabay. Kasta magayam daramid na. Ti pagbili ba? Kabailan na pa'y amangan iti corn bites kat awang nga rudong tingipon na. Ay, kaya natangkin nga tan. Ay, gams na. Di gugo na, baray. Nya. Carla, adaman gayam ti ibagak? Anya day tama nang. Pakibagam tuman gayam kini Nana Helen. Umay na itulod jay bayad ti utang na dito store. Ag-purchase ak ngamin manan iti lakok, isong agsingirak mat kuman. Anya? Apay, mano ka di ti utang na? Nasurok limagasot laang matkit di Ngam isupay apaggatang ko iti ilakok day jay. Ala, bayan nyo manang. Ibagak to apaman asumang puta. Ala, Juan Carla, agyaman na ka? Nairanamot ngamin ajak nang itugot iti kwarta. Di na ngamin nasasaungad dagayam utang na kada kayo. Ala, bayam, sana balit at dapay magtibigat. Baldaw, apay, saan mo aya binayadan di utang kaw ijay tersina ni Magda? Kahit nagbayad amat tayo. Apay nga raud nga imbilin na kin ni Carla. Anya, kano binayadak di inutang ko bangus kan mantika. Dagi jay nga inutang ko a Pilipite, corn bites kun dressed chicken. Ay na, hindi mo mga minimbaga. Aywan anya. Ay nalipatak gayam nga agpaisaw. Bang ibabay kahilan. Kanapay apilipit kan corn bites. Kano natangkan day. Nabala makinan, kaawang ipamaw. Anya, Kay sumag, wanaw, inalunon mo di pilipit. si kamot baldaw. Sa bagay, sana ka mas daw. Taulti mo saan analom abayabas, kakabailang mangal-ngalan. Agraman sa pa ito lang. Ay nalabas ka mag, tila ibagbagham. Kay sumag, ati wanak pa yan, numay papanitipin ng anan. Karlanak ko,
pasensyakan. Manusampay man nabayadan di inutang ti inam. Ijitersina ni Magda. Wan tatang, awan parikot tita. Ay, tilan to mo utagan na. Sana bale takin na nyo matkit di. Tidakas na, di na imbagbaga kada tayo. Iso adiyo pa'y naamuan no saan nga imbaga ni Manang Magda. Huwag nga raw, kababain pa yan, tautang. Ibilin da kinay, ay na, una yan. Maalabay anyon tatang. Jak ka mo man iti day dyan inayaw. Talaga nalaing abangan. Kita man, dyan kidi Pilipit, tinapanay not utang ka nagtangkal. Ay na, oray siya. Jakmet lang maawatan ni Nanang no daduma. Ay na, unay mo't daytoyin amasida, nakatangtangkan. Ay gano sama, tayo sumagarutin sang patanak ta. Ay, nagtangkan. Kasla sa anak amabsaw no kastoy ti sida. Ay gano di ka mabsawg, ag sida ka iti asin a. Kanya, Kay sumag, nagaduki din na reklamom. Apay, saan ngayon kapilitan ng sida ka? baldaw. Kawal mo, no natangkan bayam dita. Agure ka man. Itaman pa nga reklamo ka. Katawan mo ti pakawanam no may papalan iti makan. Ay na, nasaki nga raw daytoy gamskaw. Tapay man. Ay, jakam mo. Gapo siguro ijay bayabas akinan ko ijay talaw. Ay na, no maminsang nga men, di yu pilitan ti mga no di yu kabalan angal-ngalan, tawang ka nga rutingipan mo. Ay na, apay nga takas tiyan ni Nanang mo, Carla. Apay ka di tatang. No kaano pa'y abimakit, isumat yung tinagbalinan na arawat. Ha? Gawan may, saan ba sigo na kasjay? Yumita, amin na makan, kanan na. Iso ang mababainak doon dati papanan tayo papaskan. Ay na, jakmet lang maawatan ti ugali ni Nanang tatang. Ngamala, bagaan tayo latan amangan met no iso ti bumakitan na. Sa bagay makindiya, kaslay ni kasangay ni Maricel. Kasla sana amang mangan. Mangan iti salad, pansit, kanan, cake, kanamin. Iso ka dila ang tikaan akaan idi tatang. Ay nawan, isungay din na umako namang kitkita. Inayaba ko ang kinyawig ko. Unay mo't daytoy asida mon Mariaw. Tuyo kan siumay lang arudan. Nakset pa'y mag... Ay, pasensya kayo na. Diyak ngamin na mungumay kayo. Iso asana ka nang isagana iti masida. Ay na, awan ang yaman nakanakan. Tinapatag, at daka na danunan mi dito balayo. Iso pa'y anusan mi daytoy naknakset Hili. Ay, joke lang, Mariaw. Ay na, pasensyaam ko man ni Nana Mahilin Mario. Talagang awan manaknakam na dito. Bakit? Mawan na nyaman na tata. Am mo ko niyan tihilain. Talaga mangibaba yung kahilan. Ha? Lumaminsan, sa nakasdit ipakita mitakin balay ti papananta. Di ka kagyaman ta pinakanda ka. Ha? Kagyaman ka tanatal na ni Mariaw. No sa bala tao, ay na, amangan nun at tibabdakan. Malawo nun, baldaw. Di ka nagungot. Jakon ulitan pa'y. Kanti may sapa jak magustuhan ka. Masapol amangan kay ti papanam. Kasla di ka mangmangan dito balay. Ay ka talaga, kasta. Talent ko, timangan.
May unay ka na mabakitan. Awan na talaga tamom karamidan. Hindi ka na tamangan. Sang kaibaga ni nanahilin na natangkan di sidak asyumay kintuyaw. Ngam naimas mo ti pandangan na. Ay na, mas daw ko pa ayang amay. Kano kayang-kaya na dahi amin akla si Timan. Kas lago nga ni tatabal daw. Ngam madlaw at palan na laang ti unga na. Sigurado Tanong ni tatabal daw, managbabain. Saan ama nagdilaw kan san arawag? Nakunamon paray. Ngam ni nanahilin paray. Ay na, kasungani na. Kaslay di adda nagpapaskag. Ibabaon na kano ni Magda mapan manghalay ti pulutan. Ngam saan alapnapan ni Magda? Anya? Pare, mababain kano karon ni Magda. Ngam binilin kit din ni nanahilin. Akaduan na taalaan dati tinunaw. Anya ni nanahilin. Talaga asaan amaw-awatan ti ugali na. Ngam napyakit ditan ate kinaman nagsuspitya na. San akaslay day? Ano adda makita na agdudupong? Apaan na idadagaws? Gapot na pagarup na nga iso ti pagtutungtungan da. Ay nananang, aglisi ka pa'y di na. Pauna dagiti dadtuma amangala iti kananda. Ay, amangan no ibusindan ti makan. Jay litsun launay kuma. Ay, ayo may kakidain. Di ka agpatay-patay dita. Wanaw, kayat mau tayalaan ka. Ay nananang saanin. Siya kunti mangala iti kanan. Ay, mangala kakit din iti platom. Pilyom jay dakkel tapno ado ti malaon na. Ay nananang, day tangiwat yung kababain. Malak, partakam ti mangala iti kanam. Taingkan agtugaw. Itarman ni nanahilin. Subo ti karne. Si Kamat Andro. Ninanahilin latan ti sang kakitam. Uli nga raw. Madlaw amarigatan amang ngal-ngal iti makan. Ngam sige, subo lat ta, subo. Ay na, agtanlakan Andro. Mangan kakit din. Ay na, talaga day dyan nanahilin. Nagatupay nga raw ti karga ti plato na. Chismoso ka man. Isu akas la ada babawik anak ki asawa kan kakat. Anya? Puno ti ibagbagak Andro. Sa anak nga agang angaw laang. Malala, uray. Mga anak ko. Takitag man no sino ti umuna amalpas amangan kada kami kininanahilin. Ay, nagganasan. Nagado amakmakan. Naiimas pa'y. Mga dakit di amangan. Libre ko naman. Ay nananang hustun. Itay kayo pa'y amang mangan. Naimas nga rin dayto'y tinuno kan fried chicken ang natangkang. Di yun pilitin nga ibusin ananang. Ituloy yun tuntimangan ijay balay. Ay niya, ay saus, kakaiso na nga adda libre amakan. Pasardangan na kidinamangan. Anya, katno ko na yung adi yung mangalngal dayta. Iso abay andak amangan, Carla. Panawan da nga minun gitaw. Ay nananang, siya kunti mababain ka na kayo. Ay, panawan kayo man laang ay. Dayta ti magangganap mo si Kahileng. Baltaw lakay. Amom nga raw na natangkan niya tinunaw. Hindi ka magamin maanawa mangan. Kasano, no da nakakitakin ka, di ka babain kanto iti kastaunay. Huwag nga raod. Nagganas ko man ti panangan ko. Kikila at kit din ajak nakatilmaw. Huwag nga raw. Ay na, rawot kanto mga minabakit. Apay nga minasilsil ka, silsil iti makan di tagiwa mo. Kawang rugnipon mo. Malahos to lakay. Saan abalay tamukon intong sumarunaw.
Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya ko nang pare. Saan ka nga umay agtrabaho inton bigat? San ba'y bareng? Inton martisak taon mo umay. Nay, papa namaya. At dangamin ti date mi kini Viola. Inton bigat pare. Ha? Ay unayin da ita adityo pare. Sana ya mabalin na malam kayo nga agdate. Kalpasan iti trabaho tayo. Ay, sana mabalin pare. Ha? No edit ko nga ni Viola, take time. Saan nga dardaras? Kahit kung amin nga iparit na king kuana, anapatig unay kanya. Unayin. Saan mo nga nga amo, tirik na ti adda ka ayan-ayat na. Nga butawan girlfriend mo as kanya. Ang gilaki din pags. Nasaya ate may kamaryo. Kunaklakit din na saan ka nga umay. Viola, awan pa itim promise ko kin ka. Asaan ko atinumpal? Sanaya. Ah? Sa bagay matkit di, Imayak ta sukunin ka. Ha? Sa dino ti papananta? Mapantamangan ni Jay restaurant a paboritong apang pangananda. Ngalpasan na, mapantay di balay. Ha? Di ka mananagan, tasaan ka mo't nga ibati iyay. Sa anak nagtrabaho ita. O sige, mayatak iti daytang imbagam, honey. Nagpudaw ng pumanagna ka si Kamayot. Ay, pimanawak man iti balay minana. At ang aming tikabsat ko ijay kan ti girlfriend na anak-alas. Ha? Marurudak man, tunggal yung umain na tayo babae. Apay ngay. Apay, saan ang nasaya ti ugali na? Nagalas ni ugali na. Ilangan na pa niyan. Kasla nagumaan ti ado lalaki. Sapay nakaraarte. Anya? Numanganda ni manong ko, masabol ka na apunasan ni manong ko ti pinggan. Kutsara, kan tinidor na iti tisyo. Tamangan ka no ada germs na. Anya lakit ting. Ha? Kan pa nagkunak. Pagkukwartahan na lang ni manong ko. Kasla saan namat ngay ayatan. Kasla ni manong ko lang tagay ayat kan kwa na. Na, apay ngay anak ko nam tikasta. Una, tatunggal pumanaw ni manong ko. At akin inawag na iti cellphone na. Pangmangag ko. Kasi anak mat amaag. Tapno jak mawatan na kitibag pagana. Kan lalaki ti kasarsarita nga. Ti awanan ba na babae? Abay sika, tunggal ipasyar ko ni Viola dito'y balay, kat pumampanaw ka. Amo na dagita banag, saan na rumpang adamtamagan? Anya? Amom ka di manong Mario? Nadamtamagan nak, no kaya't ko ni Viola para kin ka. Tisungbat ko, no! Ah, anya ka din dahi tang ibagbagam. Tsak ngamin maguston tugali na manong. Kung namlan iso na pintas kin baknang. Nung umay dito nakararte. Ibagaman kin kwa na. Umarte ayon sa yaman. Sa nakasya kundi arte. Kunamlan no anak ti baknang. Anya? Basta, tsak na yun ti babae para ken kamanong. Saan mo amay bagat kasta? Gaputa ay ayatek ni Viola. Kan ay ayatin nakman. Nasingpot mo para kanya ka. Kan ba isa? Normal lang anaarte. Tanya ngay nga ro. Kan amumpay, ti may saan na gusto kin kwa na, ha? Saan nga ulbog? Tungkal salsalod sude, no sa dino taen na. Anyat aramidon na. Kan asino ti kagkadwa na. Agap date,
with photo ko naman. Anya? Iso asaan mo nga ibaga kanyang letra ha? Siyak ti agay ayat, nawatan. Saan asika? Kay, kumusta nga mo ti pa nag-date yo iti kayan? Ayat mo iti kalman, baray. Ay, good. As usual, adi, pare. Naragsaklat ta. Ha? Ay na, pare, John. Mangsapol ka mga aminon, iti babae nga naman. Tapno saan akas ta, trabahong laang ti mangkumkumusta nung naragsak ti date, wanuan niya. Anya? Katuan man. Ay, napare ko. No, agkalay sa kami to kini Viola. Sigang tulang ti maibati abaak dito lugar tayo. Lagi din. Si Kaki, di mo't paray. Anya lagi din ay pare John. Pudno ti bagbagak. So amang sapul ka, no di mo kaya asikalang ti baak dito lugar tayo. Yung no agaram nga, pilyan ti kaslaki ni Viola. Tay babae, nga no agapdate iti boyfriend na, with photo. Anya? Ay, nabartag ka man na si Mangpet. Ay, nagsakit na talaga tinakam ko iti tayo, Mario. Ha? Tabay. Anya man ang saan nyo ang nagkinaawatan. Gabulang tada kaya na yan na. Kasi mo ten, ti pa nagsasawa na kanya. Tawanan ba Anya? Gabulang ta agtatal na. Nukas di asaw-asaw. Ikarkaro na mo ten. Mapunwanak lang dakitaan na. Burakek, tirupa na. Tore lagdiwig. Tore agnakem. Ay, una yun, aya. Maumakpay kayo din iti istorya na. Tunggalag istorya, ibaga na. Ano, ag-update ka no ni girlfriend na with photo. Agasam man. Anya lagi din na ya. Pasika mo to. Anya? Kasta gayam ti ibagbaganakan ka? Wen, manang. Magbangaro ta ito pa nagkasar. Nagiti agasawa. Agsina dabay. Dakay to lagi day. Iso asan nga umdas day ta. Abdi poto. Tapno makuna puriber kayo. Ay, apa. Rorot ko na yan. Anya? Wan, kasta mo ti imbaga na kanyak idinaminsan anagawid anabartok. Ay, mga ibabay na talaga day kapsat ko. Kunamla nung may pagpanakil na ti girlfriend na. Ha? Updated with photo? Duh! Gusto mo ti kapsat mo, amaring. Saan nga umdas day pa ng update na with photo? Tapno makuna forever da. Anya? Iti kas tiyang ugali di babae na kararte ako namlanubak nang. Ay, anya langit din ayan ni Mario kamsat ko. Ala, bayamaring tapagbagak man. Wan amare. Ngambaga lang saan mo nga ungungtan? Pagsasawagin niya, awanan 20 adway ti day siya Viola. Ha? Sumgar ti amin na mabali ang sumgar nung umay di balay. Nagkikil ako. Pangaasing man, saan ka mangibabayin manong Mario? Ah, anya ka din dito kay bagbagam. Anya nga min din ang kaibaga kanya. Akas taunay kano ti panangipan panlakkel mo kini Viola. Ah, apay, masigurado nga iso ti kagasat mo day jay anak ala sa babae. Diyos mio, Marimar. At panunot ka man anaimpag. Laklakayan kan. Anya, kayan ayat ko nga rod, di panakil ko ah. Ngusyak nga saan ang may pagpanakil ay dyan babae? Kan may isa? Ibagbangam ka no atunggal agapdit kan ka kat with photo? Kat pudloman. Kas jay ti pakitaan anapudno ti may sa babae gan ka. You know? Yun na. Yun na taro pa manong. Ay na.
Jay tupay daddo mga gayin ayat. Uray update damin ti update. Nagsinadalat ta. Takay toki din. Anya? Jay mataduma. Uray inikan da iti anak. Nagsinada. Uray nagim imas da. Nagsinadalat ta. Uhu! Tsak nilapat yan da ita updated with photo kay panakkel mo. You know, Manong! Makapaglag ka mo't pare. Ha? Amo kasi ka tinakaibagay ti kabsat ko nga ipampanakil ko ti kayan ayat ko. Nga no ag-update ka with photo. Pare, Si kalay mo ngamin ti amok anak kaibagak iti dayta. Siguro umapal ka la kanya. ha? Kunang ngamin ka amang sabol ka mutin iti arman. Tapno saan tulang asika ti mabatbati abaak dito lugar tayo. Anya? Ay, unay na ita pa nagsasaom kanya, pare. Ay, awan mo pare. Kaasi ka pa'y adi. No si kalaang ti mabaakan dito lugar tayo. No agbagyo nga agangin. Kan agtudo iti nagpigsa. Si kantulaang ti on kain inarakop na. Anya? Iso asan alakaskas daw. No apay nga ipampanakil ko ni Viola. Gaputa lalabs ko unay-unay pals. Pasensya ka kuman, Mario. Ngam na po kawan ti panagayat ko ken ka. Anya? Viola, saan gumamad akas ta? Ti bagbagam. Awan maaramida, gaputa I found myself loving another man, but it's not you. Anya? Viola, pang-asim mo da. Ibagam amang rabrabak ka lang. Sa anak amang rabrabak, ibagbagak ti pudno. Amok amasaktak tirik nam, ngam ad-adda amasaktan kanto no itultuloy taday toy. Ngam awan mo tan ti panagayat ko kan ka. Anya? Na-realize ko ngamin, ani Norman ti ay-ayatak, saan asika. Sapay la ko ma, tamakasapol kanto iti babae, amangayat kan ka. Kan, mangipatagkan ka. You deserve better, Mario. Anya? I assure you, maka-move on kanto. Anya lakit din, aya. Ay napaw! Konaklakit day no asino tinabasbasa kasta unay tibartag na. Si kamot gaya, Mariam. Basol, di babae. Salbag din ni Kastar. Basol, ti babae ko ng manan. Di mo ti mapnag iti maysa. At ka na yung tiniseblyo. Hey! Nya ka din day tangay bagbagam si Kamaryaw. Awanan, nana. Awanan ni Viola. Ha? Awanan bain na siya babae. Inayayat ko ba iti kastaunay? Nakasara gaya mo iti kasugat ko. Baso na talaga ti babae. Anda lagi din na. Ay, una yan, Mario aya. Kasta unay apa nang ipampanakal mo kan kwa na. Kanayon mo pa'y nga ibaga. At unggal ag-update kan ka. Katwid photo ko naman. Malagawid ka kidain. Nagpig sa tito daw. Nga madda ka dito'y apumanukaw. Salbag ka. Agawid kan tanay. Umayon ni Pipitaw. Anya lakit din aya. Masayaan, tanakariing kan manong ko, anak kagugwapo.
Apay nagawid kay dirapya kas tao na partik mo. At ka di parikot mo, manong. Di ka lamabay ni tikas tangaramit mo, ha. Nood na palikot mo, sulparam. Sana kas tamapan ka uminom. Saka pumanok ka. Nakababain manong Mario. Naimbag kumano saan agbagbagyo. Tsaka namin masulbaraling ko. Ha? Anyat kaya't mo asawan? Nag-break kami ngaminan kini Viola. What? Akala ko ba naman forever kasi pag nag-update with photo? At nag-text ka. Amangan ni Viola day ka. Amangan mo, nalakip na ka, tagpagbagyo. Viola ngay bagbagam mo. Saan mo't nga iso? Tita man. NDRRMC mat. Naimbagbay da ito ya. Tatiksan na. Ibaga na nga mag-iingat ka palagi. Yung ni Viola ngay, awanan, Diyos. Nimanong ko talaga. Gusto ka, hindi dahi tang imbagam. Ay nga, naimbag pwede ta NDRRMC. Tapalagipan na ka nga ganat ka. Ngam ni Viola nga agapdit idi with photo. Kat nakalipat eh. Anya nakit din. Salpagpay. Pagbagyo lang aruran. Isim ka pa lang ba't nga isim dita. Ha? Kahit kung ano ti umisam, kacachat ko ti babae nga armag pare. Ano? At na babae nga arma? Ada pare, taga Nueva Vizcaya. Nagpintas siya. Ano niya? Ni Bella. Nagpintas oray sana natayag. Basit nga makasit. Itirik na pare. Kahit amom ka na pare. Nakuna na kanya nga agan anadak ka no. Itang agbagbagyaw. Awan nga kumusta kayo mo nga ni Viola pare? Saan man nakasarsarita pa ilang? Ah, Tanag maditimod ko ita. Pangasim. kanya? Abay, awanan. Di kaya nayat mo atunggal ag-update ka with photo pare. Di nakasarsarita ko naktuman. Anyalak ginaya. Mala, uwan nga rudan pare. Aguli mo ka. Kachat ko man ni Bella. Anya? Nag-break kan da Mario? Kanti ka ayan-ayat na kunam mare? Ay, finally, when mareng, nag-breakdown. Isakas diya ka na yung tilangan ni manong ko. Taapay ka no. Kunak man no ison ti kagasat na. Ako nana. Tano ag-update kat with photo. Patyam! Awan ang arod nung kasta. Awan na talaga Awan sapitin na mabulan da. Ngam nag-breakdown. Makapahilang. O manay nga tangamin apag-grokodan ti panang i-update with photo. Tapno makana forever. Danga. Ibaga makinimanong mo. Anya lakit din. Ay, yan tigas to ya chimpo na ya. Kung nakalaki din, maudi na bagyo na. Ngam, adamag manan ni pipitaw. Uy nga ro. Sabi nagpigisa ka no. Sigun itinyos. Nay. Ada nagtiksking ka paray. Ang mga no ni Viola. Ila mo uma da ito yung agtetik saya. Isu lang nga iso tibagbagana. Ha? Asino ayaw kami na ito, paray? NDRRMC pare. Ha? Laging mag-iingat. Laging mag-iingat ti kanayon ng ibagbaga. Makauma. Sa anak mo't adambal tapos sa anak nga agan anad. Di ka kaagyaman. Tauray tiks lang. Nga awan puto na. Kit ipalagip na king ka. Nga gananad ka, pare. Anya? Sana kasi ti kayan ayat mo yun Nga every minute. Ag-update with photo. Ngam saan mo ito nagbayag. Kit nagayat man na iti sa balay. Hindi laki din na yan. Damang ko. Yada ka no girlfriend ni John. Manong Mario. Anya ko matibibiyang ko.
Wada kayan ayat na. Was mi pake. Anya? Kastaytan di pa nagsasaom? Ket, sigod mo takas tuyak san aya. Ti ko nam kiti, umapal ka itaken ko na. Anya? Tila sasawumot siga bakla. Ha? Ado ti mabaling ko nga apalan. Ni John pailaang mo. Ora, awan. Ay namanong. Iti kastapay lang pa nagsasaom amukon. Umapal ka lakin ko na. Ngamin, itang agbagbagyo, kada kamuamua na. Yung si Kangay. Ni NDRRM sila ang tagtetex ken ka. Anya? Pundo matibagpagak. Sana ay manong? Pumanaw ka man dito sa angok bakla. Tamangan ano niya pati maarami kuking ka. Salbag ka. Nusyak ti kasang sahong parts. San ka man sumanilpon. Kan umanisem akasta. Ha? Anya? Ay, pasensyakan pare ha. Diyan kami malapdan ti umisem, no? Agchat ni Bella. Ito, I'm in love. Di mamot irik na gapot ha awan kaya na yat mo, pare. Anya? Ay una hindi ta pa nagsasaom kanyak parts. Panag ko na umadanin, di pa nagkalay sa amin, pare. Kat nung mapasamak na yun ha, si Kantulaang ti mabati abaak, dito'y lugar tayo. Pare, jak ka data pa nang angaw mo ah. Amangan no agsip nga ti panagkita kang kapats. Ni. Ala, bayam nga agsip nga pare. Ano? Basta saan nga ag-violate. Isubsublik lang dagiti sa umidi kanyak pare. Idi ada girlfriend mo nga agap update kin ka with photo. Ngam saan mo ta nagbayag? Ay salbag. Kanya lagi din aya. Mariaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nay, apay ang nakastati-suot mo, Vanje. Apay ka din, Nana. Daan mo't day takawus ma. Sana bali at adak lang mo dito'y balay, Nana. Ay na, gaputan na ki asawa kan, kastanti suot ma. Kaslamot na dakorkorang ma. Anya? Kahit isumag, unang, wag-wag ngamin day tabadam. Ay na, awan anyaman na nuwag-wag man, wano brand nyo dahil suot ko, Nana. Tinapatag-akit na dalos. Anya, Kat isumod, Nana. Kan, sa nabali at imbagbagay ko, mat. Saan amadlaw, 20 pesos lang dahil suot ko. ha? Wan, Nana, gaputa, napintasak. Isu asaan amadlaw. Isu nga awan parikot, uray wag-wag tibado. Pusipos ka lang, pusipos dito sa angon sa Sarming Marina. Apay, pumano ka man dita? Ay na, sarsarmingak nga rod da ito'y napintas arupa. Awan kid di at ibabaid mo. Sino tinangibaga king kaanapintas ka? Kano kuratan na gitikudil mo? Anya, ha? Kano si kaamis mo tinangibaga iti anapintasa? Iso nga inaram na ka. Idi day ta ngam kabayatan ti panagdinata. Ay na, namiris ko ang nagkamaliak lagayam iti panagkita idi. Anya, Iti sumay. Na! Takas kapay lang agbal lang agkatakatawan at tangawan tiga po na. ay na, malagip ko la ka nga rod ni Vanje. Unay matan na di akawas na. Wag-wag kidain.
Kanya kumanuwagwag. Apay, adaya mo tidakis na. Unay mo tanday tawagwag. Kaslamot pimpi man launa yan. Kaslasaan anormal a tao no kasta. Anya? Na, unay mo daytan Rogelio. Apay ka din na. Ay na, agpilpili ka ki den iti wagwag. Apay, awanan kwartam. Adamat na. Nagmamayat mo kami nagito'y lako ni Nancy. Isong agpiliak man. Aggatang ka iti badom dayta ki den wagwag. Kasanam, nubado dagiti natay dayta. Anya? Katisumag, kunam amayat ti susuotam. Adamang kolkol dit kang ka. Ay, jay gaya makinbado iti isuot mau. Ay na. Awan mo ka-scan na dahil tayo bagbagayo na. No awan igatang nyo, pumano kayo? Di kayo pasalsalititan. Na, Kaya isuman, ang mga no, mabadikak pa dito nakarugrugit at apan nyo. anya, Kaya isuman, sakbay nga minarumwar kayo. Agugas kayo pa iti dapan nyo. San kayo nga min aggaganat arumwar iti balayaw? anya. Ay na, nagturod ka matan anang sumba-sumbat kin ni Nana Marina. Ay, kasano, nauyaw tumad nga min. Ay na, kas jay na day di abakot, Rogelio. Iso ang mairuam kan. Ha? Katwan, iso adikan mas daaw inton sumaruno. Taamangan no tila maibagbaga na paikan ka. Ay na, unay mo ten. Kas jay na talaga kunakmanon. Uray di na amam mo, tila ibagbaga na. Ay, adda ang arod siguro ti pagbakti na. Awan, talaga laeng nga ugali ng tikas jay. Digos kala, digos Marina. Isumod lang asan ang maugasan dito nagalas nga ugalim. Anya, Kati sumay. apay, ugali nga min aya ti mabaliwan no agdigos ti may sata. Ay na, apay ayang aguy-uyaw ka itibado Marina. Apay, anya ti bibiyang mo, nuwagwag ti isuso dagiti padam atao, ha? Ay, di ka man sumanaaw, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw ka. Tamapanak man gumatang iti brand new abadaw kan sapatos ka. Apay, adaya ti igatang mo. Ay naada apay, panagkunam aya, awan makukwarta. Adda, saan ngamin nga agsao ti kwarta, iso adi mo amaw. Nay, si kamot gaya manon, ti masabat ko banjay. Apay manan ayana na Marina. Kaslawag-wag mo manon, day ta insuot ma. Uray wagwag ti badok nana. Ta saan mo't awagwag ti rupa? Tanya, Kat isumat. Tinapatagkat na labaan kan nadalos. Ay na, brand nyo nga agpay sulay tabado yo. Ngam di yo mo't imbagbagay. anya. Kawamat, saan nyo abagay di ta suot yun, nana? Gaputak kaslawag-wag day tarupa yo. Anya. Kawamat, nana. Awan sirbi ti brand nyo abado no wagwag mo ti rupa. Ha? Katuwan. Kanay na, kasla nagdardaras kayo api manaw iji balayo, nana. Kasla saan kayo pa'y anak kaimukat? Kitaan nyo man day talangayo. Ha? Wan, nana. Iso ano, syak tida kayo? Agawid kayo, taing kayo pa'y agsarmeng. Anya. Ay, nansay, balasan ka. Sagmamano ka di dagito'y 1 pair abado ya. 500 nana, gaputamaya titela na. Ay na, nagngingi na matan. Apay, adda ayamot tinala ka brand nyo. Wag ano iso. Anya,
Katwan na. No kayat yo, day tawagwag ti pagpilian nyo. Ay saan? Jay brand nyo ti kayat ka. Ay na, bagay yun ay tawagwag na. Ha? Si kamanan. Apay, padpada kaya awagwag amin abado na. Ay na, wagwag amin abado ka na. Ngumsan awagwag trubak. Anya? Kati sumay, kaslawagwag de tarupa yun na. Isasaan kayo amang dila-dilaw mo? Ay! Unay mo data nga ugali mo si Karuhelyo. Kayat mo ka day tabarsakon ka iti chinelas. Ay, nana, ay, Rogelio, saan kayo kumanga agapa dito tersenak? Mapan kayo ijay Jim. Tauray agbinarsak kayo ijay. Basta saan adito eh. Anya? Ay na, baliwak ton ti umay nansay. Ha, surgaw! Anya laki din na ya paray. Kas kalababay. Apay ka di pare? Apay, kapapam ni Nana Marina. Bakit na yan? Ay na, bakit hindi na amuti tang abon na. Anya? Kati sumay pare. Tunggal at damakita ng agisuti ti wagwag. Dilawan na, katawan na pa eh. Di na magpampanunutan awagwag jarupa na. Ha? Kati sumay pare. Talagang awan ti manakam na bakitan. Ay na paray, di mo tutupan ni Nana Marina kung naktumay. Tabakitay. Ang mga nukabaw nan ti daduma. Iso akas jay to gali na. Asino tinangibagang umutang ka iti Levi's at jacket alako ni Nancy, ha? Awan. Anya. Kat isumag, bukod ko a desisyon day jay. Iso nga awan, tinangibaga kanya. Apay, at daya tinamnama ang mga ibayad mo, Marina. Ay nahulyo lakay, ila ko mun aji may sakal ding mo. Da- Na iso ti bayad ko kininansay. Anya. Wunen, tanay, awan mo gaya mun ti mayat amanang dan kanyak. Kaputa baketak kanon, kat naginadak nga agunayan. Di mo iramraman di tarakin ko, Marina. Tarakin ko lahang dayjay. Iso nga awan ti mailako. Anya, Iti suman. Nasaysaya at pay ano ipapartik. Tamairano dakpay. Ngam ti ilako. Tapno na pagbayad mo iti day ta jacket mo alibays. ha, Makamu kamatang nagdiskitar iti bayad mo dita. Ay na, ipapilit mo ngaming agbado iti nangina. Itinto tawan mo tinamnama ang mga ibayad mo. Hay! Kanya kalaki din ayabakan. Nanse, urayang mampay ka nung jay bayad ni Nana Marina iti utang na rin ka. anya, Uy, Nanse, inbilan na itay, nga ibagak kanukin ka. anya lakit din ni Nana Marina ya. Agal-ala iti usar na ngam awan mo't gayam tinamnamaan na nga ibayan. Ibagbaga na ka ni Tata Julio, nga ilako na, jay may sakalding na. Tay so ti bayad na iti utang na rin ka. Ngam kastauna ito ni Tata Julio. Anya, Uy, nasaysayat pa'y ka nung nga ipaparti na, kin pulutanan da. Ngam ti ilako na, kit ibayad na lang iti utang ni Nana Marina. awan nga rod manen Siyak manen tinayaw awan. Sigurado, dekada ti panaguray ko, iti bayad ti utang na. Anya? Imutang ni Nana Marina itibado kon ka, Nancy? Ay, wan mare. Di mo sasawan nga imbagakan ka Wan mare, matalaknak mat. Mano abula nun, ngam awan pa'y matiintad na bayad na. Pangalaan na kumangay, kat saan matan ang makitang tangdan. Ay sus, ang mga no thank you day giant. Ay, kundi katawa kanyak awagwag tibadok. Ngam iso, agot utang gayam. Ngam, bayamon mare. Bayadan nanton no bayadan na. Ngam no saan, ay kat anya ngay nga road.
Asino man ang tinangalaam iti sandal mo? Secret. Oh, bagay ko ka di mo laan. Di mo ibaga nga inutang mo manan. Di ka pa'y nakabaybayad kininansi. Imutang ka manan ito sa balay. Ay nasaan aninansay tinangalaak dito. At dabakla agayim ko. Kat iso tinagutanga. Gaputan nakasail da ito. Abay, manuaya da ita. 999 pesos. Sa nga ribo ti original price na. Tabad ka talaga. Kano piso lang ti discount na. Ha? 1,000 minus 199 equals 1. Marina, equals 1. Ha? Ang langay, di ka makasauitan. Ay na. Jack, inanalyze nga agpaiso da ita. Analyze nga, analyze. Hey, Marina aya, talaga di ka agpampanunod. Sana bali tinapatag. Nakaalaak iti sandal ka. Ay na, kundi utang ka, ngam awan matibahid mo, makamu ka amang bayad ka na kita. Ha? Kundi utang ka, ngam di mo matlamot bagay. Saan ang maibagay di ta siwal adapan mo day ta sandal? Hindi ka mang kundi short pan itinakiting Marina. Ay na, nakababaen da kita. Kaslak kawayan tilupom. Uray dyan da kurkurang nang agpag na di ta igit ti kalsada. Saan ang mapawaw leg skin ka? Anya? Ay na, naka-high heel kayo matanana. Ay wala banjay. Saan akas iti suot mo a crocs lang? Amangan matnuwag-wag mananday ta. Ay na, jay ko nakarod ka na kayo nana. Uray wag-wag dagiti kawas ko, ngambag bagay ko. Ha? Katuan, uray man no brand new tibado, no di mo matbagay, yawa mo laang. Ha? Kan maysa, uray wag-wag tibado, basta nabayadan. Saan akas na di amok, a brand new kanu tibado na, ngam utang mat. Kat amang ano di na pa yun nabayadan. Ha? Wala na. Uray wag-wag tibado, basta na ibagay kan ka, kan binayada mon kunakmanan. Yura man no brand nyo no utang mat, aw mula sirbina. Kababain lang. Nakarkaro manan awag-wag tirupa. Anya? Ay, unay mo tayo tanalangan ni Nana Marina kitam. Ay, pakitaan na ka nga ta, pare. Iso akas na tisuot na. Unay mo tayo, nagkalasakit kitain. Nagalas kong kunam ngam, di mo iyalis na kiti matam. Kasta unay mo ti pa nang kitam ng na. Ay, pare, Jack pulos aklungan. Ay na, Jack talaga maawatan na ita. Bakit? Ha? Nunanang ko nga ta. Ay na, amang ano, inong takaon. Bay amom tabakutin, pare. Ay, naka-high heel, naka-short pant, santo naka-jacket iti Levi's. Ang mga no, jay inutang na kininansi, adina pa'y napaybayadan, naging gaita da ita insuot na. Ay na, bayamon ko na mo, pare. Apay ay, masikuran ka launay. Talaga kasta, gaputa bumakutin. Iso, maawata mo na. Binayada kami nun nga utang mo. Ay na. Ay, agyaman ako na ay lakay. Binayada, gapoy tibayin ko kadag iti nakautangam. Ha? Ay na Marina, agbaliw ka mat kuman abakit. Bakit ka? Isuadi ka man utang nga utang? Ha? Kundi mo sang kadilaw da kita gatang iti wagwag Gaputa awam mo dakas na. Di mo ayaan mo, analalagda ti tela da giti daddo maawagwag. Ha? Wait! Isuadi mo kat katawaan ti wagwag bakit? Gaputa amang ano ibagada kundi katawa ka iti wagwag. Idinto tawagwag mo natarupam! Anya?
Ay na, pasensya kan abanjay. Gapoy tin sa usawang ko kun ka iti kalabas. Awan anyaman na nana. Kat pakawan nakmat ko ma. Nakaungutak laang kada kayo isuan na sungbatan kayo. Basol kumula ang balasang kaw. Gapotadyak amu idi ti tangtang aba. Ala, huston nana. Talaga akasta. Lipatan tanti na paspasamak iti kalabas. Ay, agyaman ak unay, Vanjay. Agyaman ak balasang kaw. Uwan nana. Kasta talaga tibiyag. Adda nga adda ti pagkamal yan. Wen nga raw. Ay na, kababain pa yun timpakpakitak nga ugalik. Uray ko ma, no sanak abak. Baketak pa'y nga raw. Bayan yun kunakmanan. Basta agbalbaliw kayon. Di yun pampanunutan ti kalabas. Tapno saan nga agsakit day ta ulo yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.